So today we will reflect on three important points related to the gospel. First is the community, the faith of the community surrounding the paralytic. No, tungod kay sa atong ebanghelyo, nagsaysay kini na kanato sa panghitabo nga diin adunay usa ka paralitiko, kini pang na-paralyze nga giayo ni Jesus. Of course, kay paralitiko man, dili gyud siya makaadto kang Jesus nga siya ra. Paralytic ba yan? So sa may nakita mo, a group of people brought him to Jesus. That is the first point. No? Grupo sa mga tao nga nagdala sa maong paralitiko ngadto sa Diyos. This has something to do with the communitarian spirit. Kini bitaw aduna gyud kay community. Muna siya ginaingon nga no man is an island. Kinahanglan nga doon nagyo kay community. Kinahanglan nga dili ka mag-inusara. Doon nagyo kay mga kauban. So ayaw binaldita. Klaro ba? You cannot live alone. You need a community to help you. So alang niya itong mga malditahon, usbo na inyong kinaiya. Kanang nag-inusara na lamang katungod na imong kinaiya, usba na. Mawadaan ka ang nagkauban, mag-inusara na lamang unya ka. No, importante kayo nga doon ay community, just like what had happened to the gospel. Kita sa atong simbahan, nga Katoliko, ang ato karon nga banner program mao kining BEC. Sama ng BEC, Basic Ecclesial Community. So simbahanon nga katilingban. So we need to have a community. Muna nga pamimbro gyud ta. Kinahanglan nga naagit ta ni ana. Dunay mga chapel leaders. Sige yung kung kaawhag, wag yun rin taon mo respond. Sige lang yun siya style. Dili makasabot. Just like in the gospel, atong kuha ang base kining ebanghelyo. Nya ang singalan na ang paralitiko nadala ngadto kang Hesus tungod sa community. So that is the first point. And the second is, Jesus showed sensitivity to the faith of the community. Dako kayo siya o gitagaan niya dakong pagtagad. No? Dako kayong pagtagad ang gihimo sa community. Gitagaan niya dakong pagtagad. Nakita ni Jesus. Maluoy tayo ng mga tawhana. Maluoy tayo ng paralitiko. Maluoy po tayo ng community, ha? Nagtinabangay yun sila. Ingo ni Ana, si Jesus nagpakita og dakong pagtagad. Kung sa in English pa na, sensitivity. Ipakita yun ni Jesus nga, basta community na gani mulihok, dako kayo ng epekto alang kaniya. And the third is, he responded. Sa may iyahang gihimo. Iyag yung gitubag. Wala lang ingo nga sensitive ra siya, dili. Doon na may uban nga, naamo pa ng uban nga sensitive ra kunuhay. Kaya nabitang sensitive ra kunuhay ba? Kaya nabitang, ay luuya. Pero wala gihimo. Namay ingo niya na, namay kayong may, ay kaluuya man yung tao. Kaluuya man yung tao. Ngayon sa may mong gihimo, wala ra. Ay, kulang na. First is, you should be sensitive to the needs of others. And the third is, you should respond. Unsa may imong ikatabang.
Oh, klaro ba? So, na siya. Jesus was sensitive to the needs of the community, and he was sensitive to the need of the paralytic, and then he responded. Ito ba gyud siya? Sa may iyang gihimo, di ayaw gyud niya. Diha pagani gyud mga nagtubag-tubag pag yun gani mga Parisiyo giingnan pag yun siya. Usa gyud katungod nimo? Usa ba imong katungod nga nagpulong pasaylo man kag sala? And even these people, he was sensitive. Mao ba di ay? Sige. Sensitive po siya sa mga nagsaway niya. And he responded. Gito ba ang niya? Giingnan niya. Sige. Naghuna-huna man gyud mo ana. Unsa may maayo? Pasayloon na kong sala ni o kining ako ngayon ng sakit ini. Wala naningog. Okay. Ipakita na ko ninyo nga aduna ko'y katungod pagpasaylog sala. Ayuhon na ko ni. O naayaw yun. Tuwingon ni Ana. So that is our teachings for today. Tsaka nito, communitarian spirit. Naago ka ng mga kinaiyaha. Basta gani community na apil yung ka, ayaw o kana bitang dili ra ko tabo nga na nila dili importante kay nang pagampo ana kanang mag-prayer meeting ang community, kanang mag-rosaryo ang community, kanang mag-Bible sharing ang community, dako kay nang epekto ninyong nangapil din ha. And remember, sensitive kayo si Kristo sa pag-ampo sa community. Importante kayo na. And the third is, he responded. Sumaupod ka. No, ayaw o maluoy ka na gani, ipakita ka na sa buhat eh. Sa unang ginaingon, doon mga tao ingon yan. Kung imong pasultion, baka maluluyan na. Maluluyon ka. Maluoy ko. Ayaw, naluoy niya ka. Yung sa may imong gihimo, wala ra. Sama niya, magpapauli ka sa inyo. It should always be sensitivity and then action. Ano siya? Ayaw pag sensitive din na niya wala kay action. Because sensitivity sa kuan pa na authentic sensitivity begets action. Doon na gina siya sumpay. Klaro? Sa atong pagpaday ni Santos nga misa, malandong kitag maayo. Ha? Landong kitag maayo. Dili kay makadungog tag pagtulunan, palutson ra pa nato speakers dalong. Doon na niingon, bada, ayaw na lang nagwalihin ng mga gulanga. Di gihapon na maminaw. Sige ra. Walihan ra gyud ni nato hangtod nga mapulaan og pinaminaw. Bason po di ay mo matandog na madugay. Klaro ba? Ay, nalaman na wali-wali pa nang gahi na nang na konsensya na di na madala. Kundi madala pa na. No, labi na ka ng mga naa sa Facebook page nato nga nananaw ron, mga tigulang din na. Madala pa. Kaya ang pulong sa Diyos sa ganito, mura og two-edged sword. Mura ba o kung to? Mura bag punyal nga dunay duha ka sulab. Mudulot gina siya. Klaro? Hala, sige, no? Doon na may, muwali, maligid ko. Kada buntag, mabita na nga gihimuan na lang nato ni vlog. Muwali, magita. So, gihimuan na lang po vlog. Facebook ba? Para nga, ito na po'y makapaminaw nung tagagawas. Ako mga parokyano sa una, mga katupong nagsunod sa atong Facebook page. So again, sa ganito, the first is the faith of the community. Ang pagtuo sa komunidad, importante kaya na. So pagpamimbro yun. Kaya doon na tayo community karon, unahagan na ninyo ka ng basic ecclesial community. Importante kaya na. And the second is sensitivity. We should be sensitive
sa unsay mga gikinahanglan sa uban. And then the third is action. Nganong ingon niya naman, tungod kay mao kanay gihimo ni Kristo. Sumusunod man dagway ta. Manindog palihog.